Hello mga ka-listeners, maayong hapon ug ang oras alas 5:05 sa kahaponon mga ka-listeners, no, og nanggawas ng mga lamok sa kilid-kilid. Ug karon mga ka-listeners, nalipat kog asa ko taman sa niagi, no, kay na may mga bag-ong comment nga aming sapaw sa mga niagi sa atong gibasa, no, muna nga lilipat na kog asa ko dapit. Muna nga muli diri ari lang ko magsugod aring murag di kay tantong layo, no. Ang una kong basahon si Zara Core, no? Si Zara Core. Hello, good morning idol. I'm new listener in your nice drama. Daghan salamat idol sa mga good narrator. God bless sa inyong tanan idol from Malaysia. Salamat kay Zara Core des Malaysia, no? Zara Core. Salamat kayo sa imong pagsunod ug paminaw sa mga drama. Si Mary Jane Omblero, thank you sa pag-upload Sir John. Salamat po kayo Mary Jane Omblero sa pagpaminaw. Si Rosalino Jr. Angeles, thank you sir sa pag-upload sa part 11. Next part 12, shout out here, Jean Trias Cavite. Gina Angeles is here. Salamat kayo Rosalino Jr. no? Diya sa Jean Trias Cavite ug si Gina Angeles, no? Yung comment na emoji nagkatawa, tulo ka buhok ug na tulo ka heart, no? Salamat Rosalino Jr. Angeles. Si Rodriguez Generos, no skip ads from the start with emojing nagpahiyom. Salamat kayo Rodriguez Generos, no? May generous yun ang imong gibuhat nga di ka mo skip og ads, no? Salamat kayo, katabang na yun, no? Kuan jud ba? Najud pagsabot, maluoy, no? Sige na lang makasuporta na. Salamat kayo Generos, no? Rodriguez Generos, salamat kayo sa imong pag-suporta, no, pinagi sa dili pag-skip sa ads. Salamat kayo gid. Si Ermi Sambaan, skip taas kayo ang vlog. Una ninyo at bang puning isa. Okay ra skip nimo. Okay ra skip nimo ang ads. Ads ang pwede ra pod, no. Og ang vlog kay taas man di man marikayan nga mataas na to kay di boy bawing isa ba kay taas man natong drama niya. Kuan man sa jud manginawat lang ko sa pagsabot mga ka-listeners, no. Wala ko gatag ron og Shopee, wala ko magtag kay wa man puy halin nya. Ang uban mo reklamo pud ba, wala ko nagtag ron. Pero manginawat ko sa pagsabot nga taas ang ato ang vlog kay taas man pud ang drama, no. Magtagad po ko sa mga nag-comment man kay gihaguan po nila pag-type para maka-comment ba, no. Tagan sa pagtagal mga ka-listeners, no. Diya kung di ganahan jud sa vlog dito na bus drama, no. Di na ta maglalis ang dapita kay initiative na ninyo, no. Mindset. May uban ni reklamo sa to ang kuan gini ato ang pagtagtag pamaligya kay kuan walang sila kay baw nga dako ng tanang tabang pang suporta o pang puno sa load ba. Mo nang uban mo reklamo mo nagingon nga og kay planong mo tabang ay na lang og pagsikig, ay na lang kanang pagyaw-yaw, no, or wa kay planong mo tabang ayaw buhi og sakit nga istorya sa uban, no. Kung kay bawa kay balo naglisod na imong gi-insulto, no, di pa ka mo tabang imo pang insultohon, di ba dili na siya maayo, no. Mawad-an nagpaglaom ng tawhan na ikaw makaingon, no. Muna nga kung di ka mo kay plano mo tabang ay lang siya pasakiting istorya mga ka-listeners, no. Muna itong pagtulunan ron, no. Kung dili ka ganahan mo tabang ay lang siya pakapining istorya nga sakit ba imong insultoho, no. Kay wa kay baw unsay ang nagian sa kinabuhi basig ikaw nahimugso ka nga naa sa hayahay nga pamilya unyang uban na ang taon sa kalisod di ka ka-relate sa ilahang nagian nga kalisod kay naman ka natunong sa hayahay nga sitwasyon, no. Una nga sayo na nimo pagsulti ba yun na, no. Sayo na nimo mubuhi og istorya nga makainsulto ka sa uban wa ka kay baw nga unsay ilang nagian nga mga pag-antos, no. Muna nga kung di ta mo tabang wa tay planong mo tabang mas maayo maghilom na lang ta, no, kay sa makapasakit ta ba, no, yan ana kay kuan man di man ta pareha og nagian sa kinabuhi mga ka-listeners, no. Muna kung paibalo ninyo nga og di mo ganahan jud sa masuporta escape ninyo, no, inyo na nang initiative. Og di mo ganahan masuporta okay lang, at least nalingaw mo naminaw, no. Ang ako lang gipasalamatan anay kining mga listeners na to nga
matinud-anon jud sila nga ganahan mo suporta bisag kini lang dili mo escape sila. Basta kinasing-kasing nila na ang ibuhat dako na kay nang tabang. Makalipay na mugtawa na no? Sa imong na lang nga pagi. Di bitaw ko mangayo ninyo mga kalisteners ug kanang unsay mga pajikas-jikas di bitaw ko mangayo ninyo. Ay lang gud mo kagool nga natay mga ginagmay panginabuyan unta kini itong Shopee ginagmay ra gud na kay nay mo palit na atay mga komisyon ginagmay. Initan pag yun no. Mo ni gingon nga gamay negosyo inita no. Di gini na ako ang negosyo ni tagra ko ba kay para nay commission unta. Di na akong negosyo akong gibayaran sa Shopee. Namasin lang ko ba. Initan pag yun tao no. Ngunani ka unfair ang kinabuhi no. Nang kinabuhi tag patas unta. Ano initan pa man yun no. At adtong ta magyaway atong flood control project nga gismokoy tibas ang project. Adto na lang ta magyaw-yaw kay murag makapabor magyaw-yaw adto. Sige bitaw nagbalita sa straight to the point na Attorney Rupel no kanang parte na mga corruption. Pwede adto na mo comment magyaw-yaw. Ayo lang galing ako kay pait may lalim gyud. Lalim nga wa man tay gibuhat nga makapasakit no. Insultuhon mi ato lang ikatawa ni bisag bisag maharta usahay kay murag naiuban sa niya mo comment nga murag di sad magunahon na ba nga unsa kay bation ang tawhan mo comment kuan no na ba ana siya mga kalisteners no ako lang hangyo ninyo di mo ganahan sa vlog dito na mas drama mga kalisteners no unya naman ako tiwasog basa kay nalipat ko kalisteners ug asa gyud ko dapit ni taman ako na ni tiwason human sa drama mga kalisteners no karon di kantong taas atong intro vlog nya paminawan ninyo ang part na limot na ko part 13 no sa buak nga salamin. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa Ang miagi ato na sayran, nasuko si Sofia nga nakasakop ni Dennis ug Almira nga misud sa sekretong harden. Apan gisuklan siya ni Dennis mao nga milakaw na lang si Sofia ug misumbong sa iyang bana. Apan wa sab siya konsintihi ni Rolando. Unya, nakuha gid ni Almira ang karton nga gisugo ni Dennis na iyang puhaon sa karaang bahay. Mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Buak nga salamin. akin ka na lang. Gusto na to nga gamiton sa imong anak ang soda ng maong karton. Nana, uy, sa man ni? Proteksyon ka na sa imong anak, Almira. Sir Dennis, unsay but mo ipasabot, sir? Nganong may mo man protection sa akong anak? Kuha ng kahon. Usa ka na ka BBO monitor og para na sa imong anak. Aron bisan asa ka, makabati ka kung muhilak siya. Og makita nimo ang suod sa kwarto sa imong anak. Unsa? Dugay na kay na, pero atong testingan kung magamit pa ba ka na. Imo dining gamit sa una? O Almira, tungod kay dunay hitabo sa gamay pa ko. Nagikadlukan sa kong inahan nga may hitabo pa gusto. Unsa? Gisuwayan ko og kawat sa mong katabang sa unang panahon. Sa 2 anyos pang akong edad. Ha? Kawaton ka unta? Hoy, Bitoy. Hoy, ma'am. Oh, ma'am. Pinunghong minini mo ng ma'am, no? Unsa may ato ni mo, ma'am? Hain naman sila si Dennis. May balik na ba usod sa bay? Oh, ma'am. Oh, ma'am. Isud na. Ug may da. Akang babaay na nung sulting ko. Wa bitaw, ma'am. Wa bitaw to ida si Sir Dennis. Nakita ra ko nga may da siyang kahon, pero wa ko... Amaw. Ayaw na nagbawi Yabag ka gida. Nasulti na nimo og nakabati na kung dunay dang karton si Dennis. Misulti rin ko, ma'am. Murag na gida. Ay na paglalis ng pahunga ka ha. Nalipat tingali ka. Di man to tinood akong... Hilom!
Unsay sound sa karton? Kabati gud ka, ma'am. Una kabati ko kini mo ko bungol ko anggol. Tinuod gid. Unsa tong kahon nga dani Dennis, ha? Wa ko nakita ang kahon sa diyang naabdan ako sila sa karaang hardin. Aw, ambot, ma'am, oy. Di taon ko mariktos, ma'am, oy. Basta karton ang da. Karton sa gatas man tingali tong daan ni Sir Dennis, ma'am. Susiha ko si sorry ni. Oh, diyo sa kalibo. Ay. Hala. Suborno? Kaya tagang ko suborno? Mao pa? Gisuwayan kog kawat sa mong usa ka katabang. Og gipapangita siya ni Papa Rolando. Unsa? Og dito na ko makuha sa mga pulis sa probinsya sa among katabang. Mao pa? Og ipapriso gid siya ni Papa. Mao nga nakauna-una ang akong inahan nga butangan kog baby monitor ang akong kwarto. Og gamay na lang ang katabang sa bahay. Gipili na ang mga katabang nga muso dinis bahay. Nga nang gikawat ka man sa katabang? May nanawag niya. Nga kuhaon ko, nga kawaton ko. Unsa? Naibawan ba ninyo kung kinsa nagsugo niya nga kawaton ka? Wa. Bisan giyon sa siya og patugan, wa gid siya makasulti kung kinsang nagsugo niya. Kay gipadalang ang bayad o gitawgan na siya sa maong babae nga kawaton ko. Babae? Babae nagpakawat nimo? Tinuod ba ng babae nagpakawat nimo? Mao na. Babae. Pero hangtod karon misteryo pagihapon ang maong itabo. Unsa ka diato? Wala ba'y hulga bahay nimo? Wa na pero pila ka tuig ko nga dunay bodyguard nga magbantay nako og sa akong yaya. Ug ang akong inahan ang nangunay gyud sa pag-atiman ako. Mao nga Almira gamito na nimo ha. Kanang maong monitor para sa imong baby. Salamat ka ini. Okay, sige. Og niya kwarta oh. Gamitan na kung doon na ka pa'y gustong paliton para sa imong anak. May magamit pa si baby, sir. May gatas pa siya. Ayaw na lang ko hatagi, anak. Taguin na. Aron doon na kayo makuot. Og padayon ang imong sweldo. Buutan di kayo si Sir Dennis. Baby, swerte ka itano. Karon, dili na tamang problema sa imong mga gamit. Kumusta na mo din Sofia? Okay ra, Rolando. Kumusta ka din sorry nga, wala ko magapangutaran nimo, ha? Okay ra ko dito. Nadambo ka. Lami ang kaon sa dapit nga akong giadtuan dito. Mao ba? Atod, mula ragarasap ko ugma, Sofia. Usa ka simana ko sa Bacolod. Bae noon. O unsa man, nasolbad na ba problema mo sa opisina, Rolando? Dadakpan ang kawatan. Maayo noon. Kumusta ka na, Dennis? Okay raman pa. O gusto kong pabunyagan ang anak ni Almira. Sige. Hoy, Almira. Miss Janet, ngayon niya ka. Hoy, unsa man ka? Nagpatapang ka ni Dennis aron pabunyagan ang bata? Ha? Usa ko taon nang ipanulti ni mo, miss. Wa ko mahibawan na, oy. Ayaw na lang pamakak. Klaro na kay ng imong kabuang. Miss Janet, mahimo ba? Tinuod nga wa ko kahibawang pabunyagan na ang bata. Si Dennis ang misulti karon dito sa kananan. Kahilas sabihan ni mo nga ati man ni Dennis. Nasuya na sad ka? Naglagot lang ko sa imong gibuhat. Sip-sip kang dako. O sa mga plano ni mo kan Dennis? Wa ko'y plano ni Sir Dennis. O gaya pa kang sulti. Mabughat ka, anak.
Ayaw pagsigi pangisog. Ikaw ba'y nanganak o dili ako? Hilom, Gipugos ko ni Mos pagpahinumdom sa tinuod nga ikaw ang inahan ni Baby Angel. hilom lagi. May bubag mo gawas ka na. Milag si baby, oh. Higutom na na. Tanawa. Nihilak na nuning maayo. Hoy, Almira. Timan ini, ha? Hinahinay lang sa pagdako sa imo, oh. Ayaw pagsalig nga naa si Dennis ka mo paluyon mo. Kay ako siya. Baby. Naunsa naman ang imong inahan. Nayapak na magtingali ni siya. Pero, pasagdan na lang nato siya. Kung nun sa magimuabot siyang una-una. Hoy, Itoy. Uy, Ma'am Sophia. Taga na sa kunin mo wawart, ma'am. Report o na sa kung gusto mahibawan. Aw, ma'am. Ang karton ng daan nila, karton dito sa kamit ni Sir Dennis sa gamay pa siya. O baby monitor. Unsa? Baby monitor? O, ma'am. May salig si Sir Dennis sa mga tao ni sa atong palibot, good, ma'am. Mga ipamonitor gini Almira ang anak niya ni. Mami, may mo mula ka? Asa naman sa ka, Janet? Na, ikapoy na kong pundo din oy. Askang sulti hagis anak ni Almira, oy. Kaya mo naman nung say amahan sa bata, ma'am. Unsa ka kung mga anak na ginasya, no? Oh, natural. Mas panggaon niya ang iyang anak. Kanang bata, ah. Swerte gini siya nga si Almira ang nahimo niyang inahan. Hilom di, Pitoy. Paborgo kay ka ang Almira, no? Oh, gamay naman. Mula ka na ko, Mami. Ayaw pa pakagabi, ha? Sugod sa grampay mong anak, ma'am. Ako pa ni mo, ma'am. Si Janet pa ni mong bantayan ug maayo, ma'am. Kay mikitiw na siya ng tiil to. Hilom. Hoy, unsa pa may lain ni mo ika-report na ako, ha? Kuan ka ng... Hindi sa kalibo. Ugma hat di kog nindot nga balita, ha? Okay. Hello? Oo, kamo di ang mo demolish sa garden? Unsa? Ipademolish ni Ma'am Sofia ang karaang hardin? Mao na akong nadunggan, day. Almira, ipusa ang imong mga gamit. Nga naman Sir Dennis. Ikaw ang akong papuyon sa karaang bay. Unsa? Oh, Sir Dennis, pero dili ka masuko ang imong inaina kung ni mo nabuhaton, Sir Dennis. Kabilin sa akong mga apuhan ang mong bay, Almira. O kay anak man ko sa akong inahan, dako kay kong katungod sa mong bay. O dili mahimong ipaguba ni Tita Sofia. Ha? Usa ikaw, lakaw na. Dadaang imong anak. Una mo sa hardin. Hi! Good morning! May buntag. Ikaw ba si Ma'am Sofia? Ako. O ikaw si Sandro? Yes, ako. Hain man ang garden nga imong ipaguba, ma'am. Ihatod takas mo, dapit. Pero, hindi ang kwarta. Oh, uy. Lah, kadako ko na. Aron dili ka mo ato sa pagguba sa mga garden. May istatwa dito nga gusto na kong unahon ninyo sa pagguba. Sige, ma'am. Iatod lang mi dito. Tood, hatagan tabog usa ka semana sa pagguba sa mga garden, ha? Aw, wala problema. Daghan kong tao. Gusto kong mapatag na ng maong hardin. O ang paril, ana, mabungkag na. Okay, ma'am. Wala problema. Human sa 5 kaadlaw. Hawa na ka ng dapita. Aw, sige. Iatod na mi dito. Baby, hayahayo kay din no. Nindot kaing buhiyon og balik ni maong garden. Ganahan ko nga ni ka din magdagandagan. Kung maabot mo man ang hikayon nga mo dako kay ning dapita.
Pero kung kinahanglan mamahawa na ta din wala tayo mahimo, ana. Kuwarang Hardin. Hoy! Nagusto mo din si Mama sa karambay? Kisa mo? Mga daw tao mo sa? Hoy! O sa tuyo ninyo! Ma'am, kining... Nagunsam ka din ma'am. Ma'am, kinala mo pahawa ka din Kaya mo nagpatagon kining dapita. Dili! O sa man, doon naman permit na gubon kininapita? Ang tagiya mismo. Mo'y mipaanhin na mo din Tagiya? Oh, Kisa nga sa mo tagiya? si Ma'am Sofia. Gusto niya ipaguba kininapita? Dennis? Papa, unsa man yung gibuhat ni Tita Sofia? Nganong ipagguba man yang hardin? Unsa? Nanangid ba siya nimo? Nga iyan yung buhaton, Papa? Nagkahisgot siya na ako niya na. Gusto niya nga paninduton pa ka ng mong hardin. Mao nga ako na siyang gitugutan sa tanan niyang gustong buhaton sa bahay. Pero Papa, kabili ni Lula ang maong hardin. Ug mao ni paborito ni Mama, nga punduhan niya. Dennis, minyo na ko. May lain akong asawa. Ngangin akong pamation siyang mga ideya. Kung mao na, gusto na nimong kalimtan inyong kagahapon ni Mama? Dennis, ang akong paghatag o katungod ni Sofia, normal lang nga buhaton sa kabana. Busa kinahanglang pasagdan lang nato siya sa iyang mga plano. Dili, Papa! Dennis, mahimo bang pasagdan lang nimo si tita nimo sa iyang mga plano? No! Dili! Misaad ka nga mahimong hilabtan ni Tita Sofia ang tanang bahin sa bagong bahay. Pero dili ang karaang hardin o karaang bahay. Dennis! Tingali, Papa, mauna ni ang panahon nga magkasumpa kita. Dennis, usay buot ni mong ipasabot. Dili ko musugot nga hingpit nga papaso ni Tita Sofia ang handumanan sa kuinahan. Sorry, Papa. Bye. Dili mahimong gubon ninyo kininapita? Ngawa din niya sa Sir Rolando? Pero ma'am, kuwan kining... May pagtugot na mi sa asawa sa tagiya. Please lang! Ayaw na ninyo ni guba! Ma'am, sorry kayo, pero... Gitagalan mig usa ka semana ni Ma'am Sofia. Aron gubuon ning dapita. Hoy, Almera. Ngarong niya ka din Ha? Ma'am, Ganong dagan man og tao din Puros mga lalaki. Ako nang ipaguba kini dapita. Ug kining panuway ni Papa. Mama, dili ka na si Sir Dennis kagubon kininapita. Hoy, katabang lang kang panuwaya ka. Ayaw pang hilabot sa mga kalihukan sa kong inahan din Pero, Ma'am, kining... May tingali nga... Sabutan na ninyo ba yun? No! Karon ang gusto na kong gubuon ninyo kini mong hardin. Ma'am Sofia. Undahas pagpulpog ng estatwa sa babae. Sige, ma'am. Ay, no! Ayaw! Ayaw! Dili mahimo! Maluhay mo! Muna lang na ikandumanan ni Sir Dennis ang inahan. Ma'am Sofia. Hoy, hoy! Animal! Bawa niya! Ayaw nag-alihe ang muguba sa estatwa. Ma'am! Ma'am, maluhay ka! Wata na na Sir Dennis! Guba! Wata ninyo siya! Abot ni mong bako. Kung anang istatwa. Dili ko masagot! Dili ko masagot! Ma'am, kining... Usa pa din pa din mo magkasinabot na. Ang binong gas mo, Bill. Ma'am Sofia, ayaw! Ma'am, kalma lang, ma'am. Ma'am! Tita Sofia, huwag mo na! Dennis! Imo ka rin ipadayon, pusilon di ka! Sir Dennis! Ma'am, kining... Usa pa din Gubutag din ini pagkatrabaho ka, ma'am. Bye! Anak ko sa tinuod nga tag-iya ining dapita. O kini siya, ako lang ina-ina. Ug wa siya katungod nga mo pagubay ning dapita. Ayaw mo paghudong! Ha? Dili na siya makapamusil. Mamusi lagi na siya, sir. Kaya nga, ay mong pagtuga-tugaw pa dahil bugba. Kaya mamusi na. Animal! Ma'am, kining... Mabalik lang niya, ma'am. Klaruhon na... Mas masig ko klaruhon na ninyo, ma'am. Kuya kun, mapusilan mi. Dali na mo, mga kauban. Panglakaw lang muna ta. Tawagan lang niya, ma'am. Kung mahusay mo. Ayaw na lang mo pagpaabot pa. Kay di mahitabong ipaguba ning dapita. Dennis! Sit!
si Dennis, mami, uy. Nadanag na siya maayo sa pagkasentimentalista ni Almira. Gusto na akong gubon ang hardin. Nga naman, mami. Basta, di na ko gusto makakita sa hardin. Ug sa estatuan ni Belinda. Unsa? Pero, nindot man tong napita kung ipaayo na lang ni mo, mami. Ako bitaw ni ipaayo, pero uspo na ko ang tanan. Kinahanglan wa na mga buwak na paboritong Belinda. Mami, may kasuko ka ba sa unang asawa ni Tito Rolando? Oh, doon na. Tungkol kay Traidor siya. Traidor si Belinda. Musa angay lang siyang ilubong sa kalimot. May gani kay miabot ka, Sir Dennis. Daan pa ko. Nga ang karaang hardin gyud sa akong inahan ang inita ni Tita Sofia. Nga na ingon mo sa siya, anak. Ambot lang ana niya. Wasag ko makasabot. Kung nganong ingon ana siya. Day! Day! Bitoy, unsa naman na? Nakakutaw na ko gatas para ni Bibi Angel. Oh, uy! Natulong din na siya, Day. Ay, salamat na lang, Bitoy. Ako na naihuwat kung mangayo na gid siya. Kung kaya Bitoy? nga mahimong inahan, Day. Unsa man ka Bitoy? Sumugo na sana nimo si Almira? Ay, ito, Sir Bas. Tanan ako istorya sungog man yun. Nala ko yung nabantayan, Sir. Ha? Kuan, manggol ka ng waaw sa pagpurma siyang lawas. Ay, hilim na, Bitoy. Kuan ka na yung nagpaha ko. Nakoy ba ko sa ilawom? Mao na nga, ang purmagihapon ako lawas. Adihaw na mo, ha? Ako na ibutang si baby sa higdaanan. Ito taglawas ay Almira. Bitoy, Ay, Sir. kinahanglang bantayan nimo ang mga lihok o mga plano ni Tita Sofia, ha? Uy, muon ko namang spy, Sir. Oh, Iyay ka ni. ug dili may tabong musugot ko. Nga gubo ni Tita Sofia ang among handumanan sa akong inahan. Ay, manglaban na lang ko. Samtang nakatopa si baby. Oh, lo, kiss mo na nanawag buntag sa'yo. Mura ba'y tao din sa alada? Vera's Residence, hello? Hello? Good morning, miss. Ako si Sandro. Ang mugo ba unta sa hardin? Sir? Ikaw, Denny? Sir, maluwi ka. Ayaw taong niyo gubang din. Dakong yung gubot ko ninyo ni gubon. Kining... Kinsap to'y imong pangan? Almera. Ako si Almera, sir. Ikaw ka itong nagdagbata sa hardin niya. Ibabag na mo, di ba? Oo, ako to. Mao ba? O, igonsam kanila. Kuan, tigatiman ako ni Sir Dennis. Ang lalaki sa wheelchair. Mao ba? Mao na, sir. Maluwi taong ka, sir. Ayaw taniyo hatagi problema ako agawon. Siya ba ang amahan sa imong gikugos nga bata? Ha? Ay, dili siya amahan, sir, oy. Ug personal na akong kinabuhi, ha? O nilabot sa kugihangyo ni mo ron. Hoy, kinsa nagkasulti ni mo, Almira? Sir, maluwi taong ka. Ayun ang ipadayon na inyong trabaho. Hoy, Ay! Miss Janet! Hello? Kinsa ni? Si Sandro kini. Katong muli-muli sunta sa hardin, miss. Hi. Ako ang anak sa tag-iya ining baya. Kinsa mo itong akong gikasulti? Si Almira to. Ang among katabang nga pinaangkan. Ha? Ngano na nawag bang ka ni Mami? Kuan. May pagkiksabutan ng unta ko niya. Mahin sa pagdimuli sa maong hardin. Naligo pa si Mami. Tawag lang balik. Sige. Bye. Bye. Oh. Og nganong ingon ana man ang imong tinan-awan ako? Naglagot ka? Nga gibuking ta ka? Nga pinaangkan ka? Kinahanglan bagyot nga imo pa siya sutihang gipaangkan ko. Nga naman di ko na ako siyang sultihan. Ganahan man ko. Ganahan ka man na otog lang tao? O ganahan lang yung ka nga pasakitan ko?
Ayaw pagbuot kung ganahan ko mo pasakit ni mo. Makalagot ang daong mo. Asa makakutom akong pailo bininila. Hello? Rolando, bayo kay nagkontak na taka. Kumusta naman diha, Sofia? Ako daw ta ipaguba ang garden. Kaya maplano na nato kuno si ato ipuli. Pero ang mga laki ni mong anak, gitiuna kong armas. Oh, ursa? Wa madayon paguba sa hardin. Kay mamusel si Dennis. Tatakda na gili siya sa kabalasuba sa Elmira da. Kung mauna, ayaw lang una na ninyo hilapti diha. Pabuta na lang mauli ko. Da, gusto mo gano'n ko nga sorpresahon ka. Pabuta lang lagi nga mauli ko. Hello, baby. Ano yun nata sa atin, ha? Gusto ko may bahaw ko sa ginis na tuwa sa babae. Anong gusto mo ginipagba ni Mama Sofia? Niya sa deka. Nagpahangin lang mi din sir. No. Nga nawa makamusulti na ako mo ani sa ka. Ako na lang timutod si mo wheelchair. Di ko ganahang muhasol pa nimo. Eh may anak ka na. Okay ra na, Sir Roy. Gawas pa. Ganahan masab ko nga nga mo atiman nimo. Gikan ka ron. Dili ka na mo atiman pa nako. Unsa? Gusto kong mulihok og ako-ako na lang. May mga kamot ko, di ba? Ikaw ang nagsulti na ako nga di gyud ko hingpit nga inutil. Tungod kay may mga kamot ako. O kinahanglang maanad ko. Nga wa ka nga mo atiman ako. Sir, ako ni trabahong pag-atiman nimo. Kunin mo nang kuhaon ako. Musamot nga wala ko'y gamitin ni Baya. O musamot ka initan ko nila ni Miss Janet at ni Ma'am Sofia. Ay, kundi pa lang ko inutil. Kung dili ka pa, ingon anak. Wa, sabunta ko din eh. Ang tanang mahitabo, bati mano nindot. Pagbuot sa Ginoo, sir. Mga dunay, mga daotang pahitabo nga tugutan niya. Kaya doon na siya laing katuyuan nini. O napasalamat ko sa ito panakita, sir. Tinuod ka? O lagi. Ay, yun na. Nganong niya magadini ka ron? Gusto lang na akong tanaon og maayo ka na estatwa sa babae. Ha? Nakita ko sa mga mata ni Ma'am Sofia ang iyang kasuko sa mga estatwa. Mao ka ng estatwa sa akong inahan. Apan inanay ka ng naguba human sa paglabay sa panahon. Makapahibong kaayo. Angon sa? Suod nga higala sila si Ma'am Sofia o ang imo inahan, di pa? Pero, ngano gusto mo papason Ma'am Sofia ang imo inahan? Kana ang wa na ko masabti niya. Kinahanglan mo na mahipawan. Labi na ginagkamatayon sa imo inahan. Naghikog siya. Kana lang ang nahibawan ako. Ug nahibaw ka na ni anak, di ba? Oo. Ug wa ni mawa sa kung nauna ang imong gisulti. Unsay buot mo ipasabot? Mayon kang buutan ng imo inahan, di ba? Oh, buotan kay siya. Ug malipayon siya uban si mo amahan. O Almira. Kung mauna, dili may tabong maghikog siya. Usa! Mami, nanawag ang modimolis sa luyo. Mao ba? Tawagin siya, Mami. Ug ipadayon gyud ang pagpadimolis anang maong lugar. Wa na'y makapugog, anak Janet. Paanhiyon ko si Sandro niya.
Baby, na may tao. Di nila ka sa sofa ha. Kaya ko ablihan. Oh, Maayong gabi, Almira. ngano ni amang ka, sir? Gipaanhi ko ni Ma'am Sophia. Ah, mao ba? Si Ma'am Sofia ang nagpaanhin mo? Pasudla na si Sandro, oy, Almira. Ay pag-ali-ali diha. Okay, sir. Maluoy ka, sir. Ayaw ko ba ang kagahapon sa kuha gown? Dali na, Sandro. Excuse na ha. Nga naman eh. Suod sila ni Ma'am Sofia? O gamudi-muli sa karaang hardin? Kinahangla ipadayo na ni mo pagdemoli sa luyo og maha. Kining, pero ma'am, murag, magkagubot magyud. Magkagubot kit mo, ma'am, kung ako ni ipadayon. Hatagan ta kag dakong kantidad. Madayon la pagdemoli sa mga lugar. Nganong gipaanhi mo gikuni mo dinhi, Ma'am Sophia? Tungod kay gusto ko ipakita nimo karang bahina sa paril. Kana? Mo nay undahas paglumpag ha. Nagbahirig ang wang paril. Kung matumba na, dili nagyud makapugong si Dini sa pagguba sa mga dapit. Ma'am, nganong wa ma'am nung magkasinabutan sa paguba sa maong hardin? Basta. Dali, sunod ako sa ano. Anong nadugay mo kasgawas? Ay, Sir Dennis, niyada ka sa mong kwarto ni baby. May isuko ka? Gusto lang kong maibaw. Kung naibaw ka ba gyud sa buhato nimo para sa imong anak? Sir, mas may importante ko isulti nimo. Kuan, suod man din na si Ma'am Sofia o ang leader sa mudimuli sa unta sa hardin, no? Huwag nga lang naibaw man ka. Ni Asia, ipatawag si mong ina-ina. Usa! Diya ka lang ha. Ako na, sir. Ako na maniid nila. Ha? Ako na mangita nila. Tuan niya dada sa luyo ang bisita. O sige. Inutil lang day ko. Dili ko makahimo sa imong mahimo. Sir, mahimubag di na lang ka mangluod dayon. No, wa ko mangluod. Naglagot lang ko sa sitwasyon. Lalaki ko. Angay lang unta nga ako ang motiman mo. Sir Dennis. Lako na. Panid-i ang mga demonya ining baya. Kalma lang, sir. Ayaw na kay palabis si mong gibati. Sige na. Ako na'y bahala nga mubantay sa imong anak. Dinis kwarto. Kuan, maikog man sab ko ni mo, ana, Sir Dennis. May mo ba ay nagkaikog? Sige na, lakaw na. Panid-i ng mga salbahis. Oo, sir. O paanhiya si Bitoy. Ako nang niya. Di palang kubuutan ang sus. Tugay na na akong isungag ng mga maldita. Ilong joy. Ay nalagpanganti na mga butang nga maglisod kag buhat kay mahuog na kang nahambog. Ay, Sam, siya misulti rin kung sobra di kay kong buutan. Yung mga bati mo pag-istorya, bati, ano mo nang... Itoy! Itoy na sad. Oh, day, ano, mi doon maga? Sabi ako ikalagad ni mo, ha? Kuan, patuon ka ni Sir Dennis sa mong kwarto ni Inday. Ha? Sige na, kay mo atun ako sa luyo. Gusto mo kasluyo, day? Ako yung ganti ka, day. Ay, dili pwede. Patuon kang Sir Dennis. Day, sultian di ka? Tuar dito pa doon ang usa ka abat, day. Ha? Sige, ato na si Sir Dennis. Ako no, ato, Sir Dennis. Wa mamati sa kong gisulti na. Di magwala katuhuan ni mong nao. Mga ay na lang pabugos nga tuhuan ka. Pati ay istorya. Nako na ay, ato anas tong Dennis. Ay naman to sila si Ma'am Sofia. Ug katusando. Nga naman man sila din sa luyo. Hoy, Almira. Ay,
Nganong niya magkasaluyo sa may swimming pool? Unsa man ka? Naghuna-huna ka na nga maghikog? Ha? Naunsa naman tao ka, Janet? Bisan unsa naman ang basuda ng utok mo? Huy, panuway! Kung manulti ka, mura na kinugbuang ko. Ayan na lang kuglangan na, Janet. May mo ba? Unsa man nagigianan nimo sa luyo? Oh, kumusta naman ang imong anak? Kung gusto kang mutanaw niya, tuara siya sa kong kwarto. Wa ko'y gusto mo tan-aw nila, oy. Buot-buot sa bada. Oh, ang ako lang ba kung gusto ka? Diyaw na ka, oy. Hoy, asa man ka? May gipangita ko. Panuway og sinultihan ni si Almira na. Maayo ka ay mo pasumbingay. Asa man to siya paingon? Maayo kay wa si Mami sa bayo. Adtuon ako si Dennis sa iyang kwarto. Kalindot din ining maong hardin panahon sa kagabion, Ma'am Sofia. Labi na kun, hayag ang buwan. Wa ni lami nga hardin, Sandro. Way lami. Ayaw na nigdayga. Kay ako na ipagubao nimo. Aw, sige. Ikay mahibaw. Basta, aklaruha lang ha. Dili na mapusilan si Mumbana ha. Gitugyan na sa kumbana pagdubain ni Dapita. Ugwa na makapugong sa kung pagpagubain ni Dapita. Musa dia, dawata ni. Uy, yawi? Mauna ang yawis pultahan arang karaang bay. Ang gusto ko, Sandro, nga anha mo agi diya paingon sa hardin. Kay gubon kininiyo panahon sa gabi. Unsa? Nabati mo ba gusto na kumahitabo, Sandro? Oo, ma'am. Sige. Niya ang yawi na karaang bay. Sige, ma'am. Sige. Mamiya na ta din ni Sardin. Ay, magkasala si Ma'am Sofia. May paulin na ba ka ang bisita niya? Nga wala may makabantay. Dako ko rin layo din sa bahay, ma'am. Oo, dako yun. Si Mama ka kauban sa lalaki. O, kikan sila sa ngit-ngit. Patako na una ko. Nabana ni mo, ma'am, no? Oo, dako yun. Saan pa kayo nagipuhat sa kakahuyan, Sloyo? Sir Dinesh, niya ng gatas na yung ipakutaw, sir. Sige. Pabugnawa na. Uy, hala, milak si Bibi, sir. Abi si Bibi Angel, be. Kugusto na ako siya. Sigurado na nun. Sigurado kasi nga mukugos ka ni Bibi. Unsa mo kamurong kag dakuyawan? Sa mo kag sultihan nga mangutana pa mo juga. Abi na, be. Sige na. Abi na si Bibi Angel kay patutuyo na nako siya. Sure juga, sir? Kalimot. Ambi na lagi na unsa mo. Amdi kay kamot, kalimot. Ambi no kuwa sa kay kamot. Niya, sir. Sobrahan sa din mo, ha? Sorry, sir. Napugun di ka ron. Sorry, sir. Ano, sir? Uy, ilom na Bibi Angel, ha? Ngayon na yung dagkugo, sir. Ngayon na kamay mo, papa, sir. Unsay tanaw ni mo sa naong sa bata? Ay, liwat kang day Almira, sir. Dagway, no? Abi na iyang gatas, be. Kaya ako nang patot yun. Ano, sir? Daddy? Janet? Ikaw na? Sapa ba anong bata? Pahiluma na, Bi. Hoy! Kung gisabaan ka, so dito sa imong kwarto. Ug ayaw pagawas. Nausa naman taon ka, Dennis? Nanong naatiman ka man ng bata nga di imo? Piliyon ba din mo ang imong panggaon, Janet? Natural! Pahiluma na bata, Sapa! Unsa man taon kami, say? Ang to sa anak ni Day Almira? Imo gyapong initan? Unsa man ka? Nalakangan ka kagtapis? Hilom! Tamparuson ta karon. Pahiluma na ninyo ang bata! Unto siya? Ano magbuot mo siyang umuhilak si Bibi? Si Papa ang angay basulong sa batasan na ng mga bayhana bitoy. Si Papa. Hello, Rolando?
Kanusam ka pa uli dire. Mga usa ka semana pa ko diri, Sofia. Kumusta naman mo, Desbay? Okay naman, we. Wa may problema. Nabisi ko sa pagpapatag sa hardin sa luyo. Pura man og sayop ang imong plano, Sofia. Rolando, nagsabot na biyata ha. Nga hatagan ako ni mo katungod nga mo plano diri sa bahay. Oh, sige. Kabala ka. Mas nindot pa ang mahitabo sa luyo sa akong mga plano. Kung mauna ang mayong buhaton, sige. Buhata. Kinahanglang kalimtanan nato ang nanglabay, Rolando. Ang ugma mo itong hunahunaon. Ikaw, padayon na lang sa imong pagpalambo sa itong negosyo. Ako na bahala diri sa atong mga anak. Sige. Sir? Oh, Almira, may ka nabalik ka na. Ikaw naman ko nagkugos ni Baby Angel. Mihilak siya. Mao nga ako na lang gikugos. O ako na sang napatutoy. Salamat, sir, ha? Abi na si Baby. Ako na siya ipahilon na sa kama. Oh, hinaya, aron di makamata. Kumusta na ang imong papanii dito? Sir, nakita na ko sila si Ma'am Sofia o katong Sandro nga migawas gikan sa luyo. Usa? Nag-unsa man sila dito? Nagduda ko, sir. Na dito sila gikan sa karaang hardin. Gusto gitingali sila gubat. Almira, andama imong mga gamit. Ha? Nga naman, sir? Ngano ako man ang manghandam? Basta, andama lang imong mga gamit. O pagkahuman, katuog na samtang natuog pa si baby. Atod, ayaw yun ipadula ang bata kang Janita. Nga naman, sir? Maglagot siya kung makabati siya sa hilak sa bata. Huwag di na maayong matilimad doon. Praning ng bayhana. Busa ilikay ganyan ang bata. Okay? Sige na. Good night. Good night. Mahasol ko dahil si Janet kung makabati siya sa hilak siyang anak. Pero, kung sabsab ka itong kiingon ni Sir Dennis, nga nang pandamon mo ko niya sa kumagamit. Puisit! Puisit! Daan pag po nagbanta ka pa. Mami, makalagot kaayo. Unsa mo sa nagikalagutan nimo? Naglagot ko ni Almira. Kay misa mo tanunog pa dool niya si Dennis, karon nga siya na ang nanginahan sa kong anak. Unsa? Naablihan ako si Dennis sa kwarto ni Almira, nga maoy nagsabak sa bata. Kung ako pang haang nahibawan niya nga inahan ni Paipi, mausap ka to ang iyang buhaton. O posible. Kung ganahan siya bata. Mami, nasuya na sab ko ni Almira. Ganong pirmi man na siya nga mo'y makapabor, oy. Sagdi lang. Di ko muhunos papangitag paaging mulayas kinabayana hangtod sangtod. Unsa? Mao na. Itugyan na ko ang tanan. Basta, Mami, ha? Kay magsurok yun ang akong dugo nga magkunahuna nga nibalik na sana si Almira din sa bahay. Ay da. Musukol na ba na ako? Janet, maputol naman ang iyang pakasupakira ba? Tanawa niya, unahon unan ako sa pagpaguba ang paril sa karaang hardin. Nana, nahipusan ako at tanan akong gamit. Baby, mura naman untag mulayas ini. Anong nahipos makas imo mga gamit? Ngano niya man ka, ma'am? Ako'y nangutana ni mo, tonta. Nganong naghipos man ka? Awan sa mulayas ka na? Aw mo ginay makapalipay na ako kung mulayas ka na, Almira. Kay nagda ka nagubot ining baya. Labi nang gidapag gini mo ng bata din eh.
Unsa man klase sa kasing-kasing ka ng naani mo, ma'am? Uy, animal, kanilas, pwede mo manulti. Gawas na lang, ma'am. Sa dili pa ko makasukol nimo. Panuhay ka. Gihingin lang ko ni mo. Kung wa kay may balita si mo pagsuod karon, ma'am. Gawas na lang. Animal ka, unsa ka? Bakit tigi ka gud sa akong kamaldita? Nahadlok lang ko sa kipakita nimong batasan, ma'am. Ano ingana ka magkasarbahis? Uy, ayoko kita sa diyan. Kay dili. Dili ikaw ang nagpakaura kong buanga ka. Isulti na tuyo nimo. Tubagaw na akong pakutana. Nganong nahipos ka sa imong mga gamit? Tubagan ako, unsa man ka? Bulayas ka na nga naghipos pa ka sa imong mga gamit? Sikreto ni nako. Og way magbuot ko dili ko musulti nimo. Nasa ka mo manulti, uy? Ako ni kinabuhi. Og way magbuot ako kuno sa akong buhaton ni ako kinabuhi. Magbasol ka ini pagkontra ni mo na ko, Almira. Kung bahayan mo kung gano'n nagkaila pa ta. Dugay na nagimahayan ko kung gano'n ikaw pang... Unsa? Lahusa! Ang nahimo ko agahon, Ma'am Sofia. Uy, animal, ayaw ko gamadamahi, ha? Kung bulayas ka na, sige, layas. Layas kung gusto ka! Usman, gusto kang tabangi ka na ko? Kay tabangan ta ka! Ipatugpo takas dapit ka gusto ni mo atuan. Si Sir Dennis lang pangutan ako nasa ko paingon, Ma'am. Unsa? Unsa buot mo ipasabot? Iyang sugo. Gapahipuson ko sa kong mga butang. Busa siya pangutan na kasi nahibaw. Ready ka na ba? Nganong niak ka sa kwarto ni Almira, Tita Sofia? Nga naman di ay diris. Wa ko'y katungod gamusod bisang kai kwarto inabaya. Nga asawa mo ko si mong amahan. Mahimo ka musuod sa ubang bakanting kwarto. Pero ayaw sa kwarto nga gibutangan ko ni Almira. Almira, ready ka na ba? Ready na, sir. Okay, dali na. Asaman mo? Sa karaang bay. Adto na mimupuyo ni Almira. No! Yes, tita. Kami ang mupuyo sa karaang bay. No! Dili na mahimo. O ganon di man mahimo. Ako ang magbuot ining tanang butang dinhi, Dennis. Kay asawa ko si mong amahan. Bahala ka kung saan mo ni mansyon. Pasagdi lang ko sa karaang bay. Almira, let's go. Dali na. Oh, sir. Mami, naunsa man ka? Ha? Puro nagbubutang akong dugay sa kasuko, Janet. Sa unsa? Naunsa man di ka, Mami? Ang panuway nga, Didis. Bibalhin o puyo sa karaang bay. Unsa? Uy, wa na. Nadahan na sab si Dennis sa hulhog anang Almira. Klaro mo kanang bayhana ba? Klaro kaayo nga kanang babayhana na sabang mihulhog niya nga mupuyo dito. Pero dili ni Wahimo. Kaya bang sundugo ng karaang bay, ay? May pagsunugo na ni mo, Mami. Unsa? Kung masunog na ng baya, wa na kay problema. Mabuhat na nimo ang tanan nimong gustong buhaton. Unsa o man ako pagbuhat, ana, nga tuar man si Dini sa Calmera. Namalhin naman dito. Oh, apila silang sunog. Uy, Janet, ipapriso ko nimo? Panugo og musunog sa bahay, Mami. Kanang ang mugawas kay aksidente. Unsa? Ganahan ako magtanaw ni Almira nga mapaig. Kay buisit ka ng bayana. Samok sa kong kinabuhi. Sir Dennis, asa man ka kwarto din sa karaang bahay, sir? Di man ka magkasaka sa taas. Sa pagkakaroon, kanang duha ka kwarto lang una din sa silong ang okupahon nato. Sir, salamat ha. Ayaw pa salamat. Kay dagan pa mong limpyuhanan. Sir! Agay. Oh, Bitoy? Agay. Kasi agay, Bitoy. Sir, asan ako ibutang yung gamit, sir? Di alam. Kadiyot. Almira, lakaw na. Pagpili na ng duha ka kwarto kung asa ka gusto nga muhigda. Oo. Agay. Sir, butang na ako, sir, ha? Ibutan na Bitoy. Uy, naman sa ka. Oh, hala, sige, lakaw na, Almira. Magpili na. O ikaw, Lagi. Bitoy. Oh. Ato kas taas.
Ano sa guban niyo, sir? Oo, nagkinahanglan og abag si Almira. Musugod ka sa papa ni mo na, sir? Manawag ko niya. Si Almira! Pagdali, Bitoy! Daga na si Almira! Oh, sir! Day! Day! Day, Almira! What's wrong, ha? Noon sa mga? Ano bisingin mo ka, Day? Noon sa ka, Escorto, Day! Day! Ay, hala! Bitoy, tanawa. Maghahadlo kayong tanawon ka ng babaeng maniki. Tanawa. Nalikim ako ng naong. O gibutang ang makeup nga makahadlok. Kisa may tao yung nagdaog-daog anang manikin, oy! Kalugin niya, oy. Sir, Naon sa ka? Naon sa mo, ha? Tanawa, Almira. Sir Dennis. Tanawa. Oh, ang manikin ka ng pinalit ni Mama. Ay! Ano ko daw nagpalit kong manikin mong mama, sir? Mahilig sa pagpanahi ang ako inahan. Mao nga paborito siya sa kong lula, kaysa ubang katabang. Katab? Saba ka, sir, eh! Katabang imong nahan? Oo. Og mao kini iyang kwarto. Sawa pa sila makasal si Papa. Mira, wag day pili ang gugma, day. Kapati ka? Katabang ang inahan ni Sir Dennis? Naibaw na ko, anak. Di man ka naibaw, ha? Di man ka naibaw. Si Sir Rolando ang miabli na ng maong kagahapon sa kinabuhi, Bitoy. Sir Dennis, Ug maong gustong gubon ni Tita Sofia kining karaang bahay. Kay nahibilin din ni ang kasing-kasing sa kuamahan. Uban sa dumanan niya sa akong inahan. mahal paghihapon si mong amahan ng imong inahan, Sir Dennis. Misulti na siya nako, anak. O Almira, ang pangutana, kung kinsang mikuba sa naong anang maong manikin. Gituyo mo gina, sir, oh? Kaya na, gituringan pa ganyan na, oh? Oh, napay bangkil ang manikin nga gwapa kayo. Tanong mo na, sir. Kung kinsay man nagbuhat, anak, may kalagot siya sa imong inahan, Sir Dennis. O man, Almira, nakapili ka na kwarto? Kining kwartuhang gusto nako. Ha? Ako lang ipagawas ang nikin, sir. O kaning makin na, sir. Ayaw. Nga naman, Almira. Anhala na diha. Abi ni mo, dugin ako nangandoy nga mahimong mananahi, Sir Dennis. Gani, kasagaran sa kumasinina sa una. Akong tinahi, kinamot lang. Sige. Kutob sa butang nga niya ning kwartuha nga imo magustuhan. Imo na, Almira. Ha? Tinuod ka, Sir Dennis? Oh, uwa ko magkomedya. O ikaw, Bitoy, adto ka sa taas, sa guest room, sa kwarto ni Tita Sofia sa una. Sir, pwede na ako pa ngayong manikin, sir? Yeah? Para na ako'y dog dito sa taas. Lain na ning watay dog, sir, eh. Bitaw, sir, nahadlo ko, sir. Wakay di mo niyong nagpuyo din, sir. Lakaw na, Bitoy. Daghan pa kaya taglimpiyuhanan. Panggawas mo din, eh! Uy, Nakabati na mo sa gisulti ni Mami. Panglayas na mo! Paghilom! Kamong layas din eh! Nagkasulti na bigyan ni mong amahan, Dennis. Biuyo na siyang gubon hanto ni Karangbay. Mo ba? Pero ako di ko musugot. Aw! Apil mo sa maguba! Bitoy, tawagan sa Papa. Nakay number niya. Busy ang imong amahan sa meeting, Dennis. Tawagan na si Papa, Bitoy. oh, sir. Ayaw gisag tao ka, Bitoy. Ha? Tawagan na siya, Bitoy. Sige na. Niya na, sir. Ha? Sige. Sige. Pangutan ang imong amahan kung nagbakak pa ko sa gisulti karon din, eh. Hello, sir? Oh, Sir Rolando. Sir, magigsultin mo si Sir Dennis. Ambi ka ng cellphone mo, Bitoy. Oh, niya, sir, oh. Hello? Papa? Tinuod bang misugot ka nga gubon ang karaang bay? Dennis, dili ko gusto og gubot karon. Busa, ipaguba na ka ng karaang bahay. Aron makapanayon kita sa unahan, Dennis. Papa! Kung ang pagguba lang na ng bahay ang magapahusay sa itong pagpuyo, itugyan na lang ni tita ni mo, Sofia, ang paghukom niya na. Dili, Papa! Oh, Dennis, Ang karaan na lang bay ang naghatag nagkoneksyon kang mama sa kagahapon, Papa. Kini na lang ang handumanan nga iyang gibilin para nako.
Busa pangayoon ko ang katungod sa pag-atimani ni maong baya. Dennis, Kung nagununa ka pa sa akong kalipay, Papa, ihatag na ko kining karaang bahay sa akong apuhan o ginahan. dili, Dennis. Papa, Nakahukom na kong mupadayon sa pagpakabuhi nga gawas na sa kagahapon uban sa imong inahan. Papa, Kung tinuod nga gimahal ko nimo isip amahan, Dennis. Hatagan sa kunin mong higayon nga magmalinawon sa katapusang gutlo dining kalibutan na. Gusto ko og kalinaw. Ug nakabuhi na ko og buong kang Tita Sofia nimo. Siya na ang panagan sa bahay ug ako sa negosyo. Bye. Papa, no! Unsa na, Dennis? Dili na nimo matarog ang pagbuot sa imong amahan. Unsa no? Dili mo kini mabuhat na ko, Tita Sofia. Naibaw ka gyud kung unsa ka importante para nako kining baya. Labaw na ang hardin sa kuinahan. Why magbuot na ko, Dennis? Ako na ang asawa sa imong amahan. Og tanang gusto na ko ining baya mo ay matuman. Kinahanglang maguba ni. Ayaw nagkawilihi kining baya, Dennis, uy. Karaan naman kaayo ni. Hadlong ka naman kay kignaw. Mura naman kanigipoy ag multo. Sa gikaingon ko na, dili kong musugot nga inyo ni gubon. Unsa may buhato nimo? Babaga na ako mga tao sa pagubay ni? Yes, Baba, Tita Dennis? Sofia. Mao ka na. Pamahawa na mo din, he. Og ikaw, Almira, layas na uban sa imong anak. Dalag kag larot din, he. Ihatag na lang nila ang katungod sa pagguba ni Baya, Sir Dennis. Almira, Pero sa dili pa tamamiya dinhi. Sa dili pa tamulayas, makisulti ko ni Sir Rolando. Hoy, Panoy! Magpahaba ka na sa kumbana? Dili, ma'am. May sekreto lang ko ibutyag niya. Unsa? Bitoy, sige na. Tawagan na si Sir Rolando. Okay, day. Okay, day. Oh. Aray, mamoy! Ang binasit pa. Ma'am, anong gilapnin mo ni mo kong cellphone, ma'am? Ay, nag-snatch siya, ma'am. Hinap! Sumang ka, mamoy. Wabi ko mo manugbayan na Ikaw, naman. Almira ka. Gaga ka gina. Awan sa man. Si Sir Dennis na lang tingali sultihan ako sa kong sekreto, Ma'am Sofia. Almira. O sa man, ha? Hoy! Magsugod na ba ko? ha? Ang tinuod na nga ako isulti, ma'am. Sugdan ko na ba ang pag-asoy? Hilong Panoy! O sa man, mamahawa mo din eh, o mutabi ko. Kaletse ba ni mo? Nihilak na nga akong anak. Gisabukan na siya ninyo. O sa man, dili pagin mo mapahawa. Kaya ako na ibulgar nga ako sekreto. Hilong gaga! Dali na, Janet. Magsugod na ba ko? Aray, mami. Yeah, bye-bye. Bye-bye, amping mo. Ay! Hadlok si Muskrito day. Duta. Usahay. Kinalang tugbangan ni mo og bangkil ang hait ng ngipon sa uban. Almira. Unsay imong sekreto? Ha? Makapahibong kayo nga nahadlok sila sa imong sekreto. Bito day, Almira. Sa may Muskrito day nga. May karatil mas lagdagan. Panuway! Nausa naman tayo ni Mami. Ganun nahadlok pa ka sa sekreto ni Almira. Janet, dili iya sekreto ang iyang gustong ibulgar, kung dili ang imong sekreto. Unsa? Kami talaga na usahin ang imong utok, Janet. Dili kay pulos ki ato pagwa parang iso, di mo ana? Ako na magpundoon ang imong kasabaan, Mami. Klaro kaayo nga ang gustong ibulgar ni Almira maong imong pagkainhan sa bata. Unsa? Sige na, Almira. Sultihin ako kung unsay sekreto nga gikadlo ka ni Tita Sofia nga imong ibulgar. Bitaw day. Sige na day. Isulti na na. Kayo man nun tani day. Puslan man nga imo na nasulti. Ipabuhagay na lang na. Sir Dennis, Nagpaabot ko sa imong isulti, Almira. Sige na. Sultihin ako kung unsay imong sekreto. Day. Ay pag sigasigahan man tayo sa mong mata, oy. biling sekreto, ang akong alas kang Ma'am Sofia. Unsa?
Ang lami. Hay, Bitoy? lami arabang ipaminaw sekreto gihadlokan ni Ma'am Sophia ug Janet Day Almira. Ibe, gali makadungog sila din. Dili mahindi ang gikadlukan sa duha. Ni Baya. Sir Dennis, kinahalang akin ang taguan ko ginuna kini samtang mahadlok pa sila niini. Mami, dili mahimo nga magpadaog ta kang Almira. Tan-ahon kanina nga kita ang milayas, inay sila ang atong ipalayas sa karaang bay. Pero kinahanglan pugan tamba ba ni Almira, Janet. Di na Busit ng bayhana ka. Unay ba kung dili isa magpanukos pag booking ni mo nga mo'y inahan sa iya karong anak. makalagot. Is nga, kunuhay amahan sa akong anak. Ingtunan og maayo. Ha? Misamot naman o ng atong problema nga. Ako basula, mami. Kaya nahitabo naman ha. Wa ta ka basula. Pero kinahanglan gagmatmon. Day, sigurado kinaog makinikin, ha? Daog manikin. Sige, Ikaw ibiyan ba? natin ni Tarong. Almira, ganahan kabigod nga mo gamit ining maong kwarto. Oh, Sir Dennis. Og salamat sa mo pag-atiman mo ni Baby Angel, ha? Okay, sige. Ang sunod nga itong limpihan, mao nga akong kwarto, Bitoy. Ato, may tawagan ko ha. Di alam una mo. Sige, sir. Bitoy. Joe. Bito, day, mugbanas. Ay, Bitoy. Ayaw hatagig malis na ako. Bito, sakto, nindot kayo, day. Muro tag love triangle diri. Ha? Ikaw ba, uy, masingit yung kada. Ay lang. Nagyo ka na yung kabuang. Ay, nakatagig malis siya, uy. Day, matagam ginagmalisya. Day, kay lalaki ko siya. Ay, husto na, ha? Husto na. Dalihan na natin itong ibuhat. Bito, sakto gin. Sa puman. Ako lang yung ngunghung, ha? Ha? Di mahimog ako lang mong ngunghungan si mo sekreto sa gyan. Dili, Bitoy. Bati, gina. Gisa lang ko, be. Malimpyo na ta. Dali! Rolando, di gyud mo sugot ang imong anak kay ipaguba ang karangbay. Mao ba? Pasagdi lang. Manawag lang niya ko niya. Ay na, uy. Kitigalig mo sabot ang iyang kalagot nako. Nga nagpahaba ko ni. Tawa na taka, Sofia. Busa kinahanglang mamati ko nimo. Pero unsaon man gagahi mo kay nag-uo ang imong anak. Tuan maganihinon mo puyo sa karangbay. Usa? Tuwa na mapuyo si Dennis sa karaang bay? Dennis, ngano nagsupak-supak bang ka sa imong inahan? Papa, sa di ka pa mo padayon sa pagsudya na ko. Koreksyonan nahan si Tita Sofia. Dili na ako siya inahan. Okay. Dili na maglalis pa. Kinahanglang mupahawa ka diha sa karaang bay. O balik sa nako. Kinahanglang mamati ka nako, Dennis. Ako na kining naghangyo nimo. Pahawa diha sa karaang bay. Ibutang sa luwas ko dapit si Almira ug ang iyang anak. Papa, mas luwas si Almira ug ang iyang anak sa karaang bay. Dennis, Papa, sultihan talang ka. Nga daog-daogan kaayo ka ng asawa nimo. Ug iyang gikontrahan si Almira ug ang iyang anak. usa? Nahibaw ko nga di na mahitabong ang kuno ni Tita Sofia diha nimo. Kung unsa kabati ang pagtratar niya kang Almira. Nga bisan gani sa pagpamati sa hilak sa anak ni Almira, ilang ikasuko. Usa? Mao nga ayaw kay pamati sa nindot nga mga pong ni Tita Sofia. Dennis, Papakatapusan na linan akong hangyo nimo. Itugyan na lang sa akong mga kamot kining karaang bay. Dennis, Pero kung paboran gyud nimo ang imong asawa, well, makasabot ako nimo, Papa. Dennis, Wa ta kapapilian namong duha ug sa imong asawa. Dennis. Ay kabalaka. Dili ra ko mahiubos nimo, Papa. Pero kung ipagguba ni Tita Sofia kining karaang bay, apil ko nga maggupok nini, Papa. Unsa? Mao kanit timan eh. Hello, Rolando. Sofia, pamati. Ayaw unang hilabti ang karaang bay ug ang karaang hardin. Unsa? Pero doon na ako'y plano para sa maong lugar, Rolando.
Sa ako nang giingon, pangitalaw na og laing buhaton. Ayaw unang karang bay. Let's say, Sofia, gusto gyud kang mahimo kong bakakon sa mga tao nga akong kasabot? sulti sila nga mapospon lang una ang construction sa building nga gusto nimong buhaton. Sige, kay may meeting pa ko. Bye. Mami? Naunsa naman na? Hey! Mami, ikaw! Paduway! Paduway! Mami Sofia! Bitoy, Almira, Dam Dennis. Oh, Uy. nang Tonya, naon sa ka? May nahitabo ba sa bahay nun, Tonya? Ay, ang imong ginaina bang nanghagis. Namuak sa mga butang siyang kwarto. Naghagi si Ma'am Sofia? Unsa? Ay, yati ragon. Lagi siya. Ay, ulagi, naglagubo sa kwarto niya, nagsigit-sigit nga. Panuway! Panuway! Bang, panuway! Nang Tonya? Yawa ni mo magdag report ng tunya eh. Maulagi. Nang Tonya, nganong nang hagis man kuno siya? Hay, giganan! Ay, ang alams na nakabati kitigali siya nga. Di na makaon nga mga kabatoran. Kalawang sa nimong sinultihan nang eh. Yes! Ha! Bitoy? Nasuko dis Ma'am Sophia nang. Mayo datog ni tikig yung liog nang. Bitoy, ayo ana, makasaka na. Sa din ang manungog maldita day. Ha? Sa din ang manungog maldita. Bisan na. Maldita mo na. May maganig. Nangandoy si ganit nga. Atakihon siya sa kaspa. Kanang mabot Diyos naong ba? Hilom na ana, Bitoy. Magkasalagi ka ana. Di. Lain ko. Bahala na. Nga ilagog sorry ni Lord. Pero, nagkagot yun akong kalagot na nanay. Maldita kayo. Ilom na, Bitoy. Ay, di, sir. Lain ko. Ilom na. Sumagay na. Joke. Duklon na nung girl. Pasagdi na to sila. Sige na. Padayon na ta sa atong gibuhat din eh. Oy, di lang deta ninyo ba dong? Pasagdi siya ng Tonya. Bahala nagsunugon niyang mansyon. Siyaraan! Gut na gyud kong Dennis. Uy, Ah! nagumpa naman ang Pasagdi pa butang ba din eh. ko? Pinuhang lang. Hello. Sandro. Madam Sofia, Sandro na nawag ko aron buhaton na nimang atong gikasabutan. Paril nga naglibot sa karaang hardin. Kaon na, sir. Kung magamit pa din mga gamit din sa kusina, Dili tanan, sir. Pero siga pa. Mayo. Ha? Sige. Mahimo bag imo na pamation si Baby Angel, sir. Natugman. Magpalit lang kong mga lamas para din sa kusina. Okay, sige. Kay mo hilak na to si Baby. Almira, Sandro? Ano niya ka? ayaw ka hadlok. Wa ko mo anhi aron gubo ng bahay. Pero sa may gibuhatin mo din eh. Ikaw nga kong tuyo. Gusto ko makigsulti nimo, Almira. Nga naman. Naluoy ko nimo. Unsa? Sandro, okay na ko. Kwan, muhangyo lang ko nga. Ayaw na ninyo gubang karang bay. Kaya na anay may magpuyo diha. Sa ilo ako. Pero, sultihan ti ka. Huwag yung ko'y hunahuna nga sundon ang sugo ni Madam Sofia. Salamat. Pero, maulagi. Ang isat ti kang sultihan nga. Kung dili ko matuman siyang gusto, posible nga laing tao ang iyang suguon sa pagguba sa maong bay. Og nabalaka ko nimo. Tungod kay gusto yung ipaguba ni Madam Sofia ang paril sa hardin. Mauni ang gusto niyang unahon na mo sa pagguba. Unsa? Ayaw tao ni ninyo guba. Dili na nimo mapugnan pa. Pero
Ako ning isulti ni mo daan. Gisulti ko daan ni mo ni. Huwag ka muna'y bahala nga manalipod sa maong lugar. Sandro, O gusto kong may baw ka. Nga gisugo ko niyang gubon panahon sa kagabion ang maong paril. Gani, giyatagan ko niyang yawi. Usa niya na kagabi. mao pa. Oo, Salamat sa mong gihatag nga kasayuran, Sandro. o gusto ko nga mahibaw ka. Nga karong gabi mi nagplano nga musud sa sikretong hardin. Mao ka na. Pero- sa karaang bay. Pero, usaw man nimo pagguba sa mga paril panahon sa kagabion. Giyatagan kong yawi ni anang karaang bay ni Madam Sofia. Dili gud si muhunong. Dili. Busa. Panganda mo karong gabi. Kay musud mi sa karaang bay. Ayaw paghilak. Muto nga mi. Pero, kinahanglang hatagan ko nimo og number nimo sa cellphone. Aron matawagan ta ka. Kung paduna ang akong grupo. Salamat. Pero, ngano imo man gibuhat? Ngano gisultihan man ko nimo sa inyong plano? Sa ako nang giingon, naluoy ko nimo. Mao nga ako ning gibuhat. Salamat, Sandro. Pero, muhangyo lang ko. Unsa man na? Mahimo ba nga? Ato lang ning sikreto ang akong pagpakigsulti nimo karon. Oh, sige. Kung mao na imong gusto. Bisan ang lalaki sa wheelchair, ayaw sigsultihi sa akong pakikita nimo. Sa ako nang gingon, yakod mahimo. Ato lang ning sikreto. Oh, magkalaom ka. Ato lang yung sekreto. Hello, Sandro. Yes, ma'am. Unsa naman ang akong gisugo nimo? Andam na ang tanan, ma'am. Tulumi kita nga musod sa karaang bay ug muguba sa paril. Unsang orasa mo musud sa karaang bay? Alas 10 sa gabi. Namiyagin mo luto dahil miray. Nagachamba lang, Bitoy. Kanon ba ka, Sir Dennis? Dili na, busog na ko. Almira, naunsa man ka? Ha? Kay nga naman. Mura magkagawa mahimutang. Kon... Bitaw day Elmira, murong gagwa mahimutang karon. Naglayan mong lawas, ha? Waman. Kon lang, gikulbaan lang ko. Kung nga nung gikulbaan man ka? Unsa man, may nakahasol ba sa imong una? Unsa may nakahasol nimo? Bitaw day, sulti na lang day Elmira. Aron mahusay na ta. Sa may hasol mo. Almira, sige na. Sulti na. Almira? Ganong nakurat man ka? Kinsa man ang nanawag, ha? Tubaga na. Isa mo na day, gano'n mga murang kag nahadlok nga nagkita sa mo cellphone ng kiring. Wa bagin mo tubaga, anong hadlok baga? May mabag ako na ni tubagon. Dihaw na mo. Sir, kulbaan ko. Kinsa ka nawag ni Elmira, sir? Wala dili siya gusto may bawta kisin na nawag niya. Yay mo, nabalaka ko ani siya. Nabalaka to siya, sir. Klaro kayo. Pero siya nadlok. Dili ka na yung katong yung uyab na nawag, sir. Basi na nga mahal siyang anak na nawag, sir. Katong si George Lage. Hilong Bitoy! Hello? Almira, pamati. Sandro, ngano nandawag ka? Pangandam na mo. Pangandam mong daan. Kay karong alas 10 sa gabi, usag ka na midihas karang bay. Ako ang muna. O magsunod ang duha ko katao. Tulumi, nga musa ka. Mora na akong tuyo ni mo, Almira. Bye. Ngano yun, hindi man
gid kasalbahe sa nga akong inahan. Kinahanglan na makasuda sila si Sandro sa karaang bahay. Mami, naunsa man ka. Anong di ba ka mahimutang? Janet, anhi lang yun ka din sa sud sa bahay, ha? Ayaw yun pagawas sa luyo. Nga naman, Mami. Karong gabi, gubunan nila ang paril sa luyo. Unsa? Tinuod? Tinuod ka, Mami? Oh. Gubo na nila ang paril? Kung karoon na ng gabi, busa ikaw ay pagduol ito. Kahit taas na ba kayang paril, tingalig na matumbahan na niya ka. Oo, Mami. Mag-ampo ko nga si Almira unta ang madatugan sa paril kung matumba na ni. Bahala na kinsay madatugan. Ang importante nga maguba na ang paril. Baby, di alaw na kasama ha. Kinsang nanawagan nina? Kuan, ako ni nga amiga sa bukid. Amiga o uyab? Sir Dennis, tinudang ako gisulti nga higalan ako na nawag. Ayaw pa makak. Klaro kay nga nahasol ka ganina. Wa kasi mong kaugalingon, Almira. Og misamot kini sa diyang natubag na nimo ang nanawag. Busa sulti ko sa tinuod. Sir, Kinsa siya? sir, ayaw na lang ko pasulti ha. Kuan, sige, katog na. Namakakan ako, Almira. Klaro kayo nga doon na siya gitago na ko. Saon man nila ako. Sekreto lang namo ni Sandro ang ilang pagsudi ni. Pero unsam na ko pagbabag nila. Day! Bitoy? Day! Saan ka din niya? Barag-barog naman ka din sa pultahan. Tawag ka kahoy, anong ka? Kuan, akan eh. Ako rin yung gipunit. Ano nagbata pa man ka? Kuan, ikaw nga nung gamata mo sa ga? Purang kag barangay tanod eh. Kuan eh, kanang... Nuy na noon, sinoy? Uy, Uy, de. wa pa ko duka. Mao nga nagpaso-paso lang ako din eh. Dili magugong makatuko na ako sa kanang bagong bahay. Si bagong bahay nga, karaan naman yung bahay, day. Ay, agbot ko pasabot ka ng unang higda basta sa kabahay pa. Aw. Wa ko magkumidya ni mo eh. Sige na, lakaw na. Katog na, biyay na lang ko din eh. Ayaw, day. Banal natin ka din eh. Ayaw na. Nga naman. Doon na kayo gipaabot din Almira? Sir Dennis? Kinsa may gipaabot ni mo din Imo bang uyab? Nagsabot pa mo nga muani siya? Sir Dennis, wa ko'y uyab. Kuan, di lang ko magkatog. Ayaw na lang lagi pa makak. Dili ko buang nga sayo na nimong ilad-ilaron ha, Almira? Sulti na lang kung kinsa gipaabot ni mo din Kusa mo doon na? Uy, mura magdunay na hugno dito na pita. Susiya bitay kung unsa kini. Dali! Dali, Bitoy! Uy, day, Almira! Day, what ako, day! Day! Ang paril! Hunungan na ninyo! Hunungan na! Almira, day! Alam, ang paril! Ang paril si Kilita pa yung hugno! Bitoy! Ilagi ko ba ang paril? Ilagi ko ba ang paril sa atin? Mga anino sa mga tao, day, nanagan! Hoy! Huwag mo! Kung di mo mo anong pusilaw na mo! Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay Unsa man kaha ang buto sa armas nga nabati nila. Unsa man kay mahitabo karon nga nahugno na ang paril sa kilid sa bahay nga naglibot sa harden. Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa wan pa mga sumpay ning sugilanon. Buak nga salamin. Dalit sa RMN Drama. Why
Ang dinadasal. Ug mo to ka listeners ang part 13 no. Limot-limot lagi ko mga ka listeners no. Yung nanay ko og kuan nata sa mga daghang giuna-una ba sa uno. Napam ko yung daghang drama nga gustong i-arrange ba. Usahay malibog atong hunahuna no. Asa na ko dapit atong usa, mag-arrange ka ba yan na. So mo na sa ka listeners ano. Unya sunod gayon magbasa na pud kung makapaload ko po upload na po taglain kay aron maka padayon ta sa sumpay atong drama nga na mo gini comment no nga sumpayan kuno dayon. Ang akong plano kay unya ra man matapos ni mga drama gud. Unya ra to ipadayon tong katong mihabo-habo na usab o katong gugmang binilanggo. Unya na plano na ko ni kuman ani. Unya kay request man. Daghan man ni request nga asa ang sumpay ani no nimita ba. Puho na ani kanang duol na ta sa katapusan aning drama tingali. Mga ka-listeners no kay taas pa man gud. Taas pa ni kining buhok na salamin taas pa murag nilapas nandun ta nilapas na sa katunga no. Sobrang na ta katunga noon pod. So duol na pero mulagi aron pud kuan ba napatay napamuatkan nga drama ba human kanang duol na sa katapusan ng drama ana nata mo kuan musumpay og parto sa katong akong ipuli nga gugmang binilanggo no dito po si habo-habo na usab anya na pud hapit na pud matapos to no so makapadayon na tag sumpay atong drama nga habo-habo na usab mga ka-listeners no mo na kung paibalo ninyo kay kuan di man po na ito makakaya o dungan-dungan nun ba dyan apikis load bitaw mo i-priority silang nako ni no kining tago sa usa kay ang load lagi atong iagad mahurot man gud wala na ko magpa-load og unlimited yung kay gawas nga mahal siya kay nagtaas ng presyo kaysa iti gamit niyo TNT da di ba na unlimited ana no ang presyo karon sa balig 1 month 749 kung wa ko masayop no 749 yang unlimited good for 1 month nga di man pabor dili pabor rin rapita ang TNT pwede hinaya lugi no arkansi ang pagpaload kung magpaload ko bakit ni agi tighan ko arkansi ka listeners no iabot sa expire ba nga di gyud mapahimuslan ya mahal ba 600 kato time 600 pakapin to karong tuigan himong 749 at 2025 600 pa to kapin 649 masya to karon himong 749 dali saka kada tuig saka 100 mga ka-listeners okay ra good ang serbisyo ba nga lang di pug ka mayog si loading kayo yan labi sa gabi loading kayo dapat ta mo hinay na pero sa kadlawon gani pero sana man nga dapat kusog ta kadlawon kay mga tawag na hinay yapon at layo siguro ni sa kuan ang tower sa TNT layo siguro wa dire kay hinay man ang dito gani nga magputol-putol dito man ang tower are mga klas na tower are dito magputol-putol gani putol-putol ang dita tinga ko mag-upload ko anon wa taud-taud ng labay wa man mahuman nawa na yung dita kahit lang kawa ba yan na mag-error yan na ba una bitaw nga makabantay mo ga sugod ta og vlog kanang udto na-upload na gabi di ba nakabantay mo na or mag-upload ta gabi ugma sunod adlaw na public tungod na kay hinay kayo mo na problema ba yan ang yang kuan hinay nya padayon ko basa mga kalasana sa inyong comment no padayon tagbasa kay aron umaning mga kuano aron makabasa na po tagbag-o na mo comment ani no atong basahon si me no please asa na sumpay sa episode 11 please to kuano taron 30 na no yung kuana lapas na no sa 11 kay 11 man siya nag-comment ani no late lang kog basa Lingil Haban, hello sir, thank you kayo idol way sa paya no naminaw siya sa gugmang binilanggo no po na to ni sumpaya na hindi madulduol na tas katapusan kaya para kuan ba
Kay mao daghan man kung sige request ko nga sumpay aning dramahan daghan kay ganahan ba. Muna nga ato lang gyud unahon. Diya katong usa katong ako imo bang higugbaon kay dulduol lang putos katapusan. Mas mauna to katapos. Ito siya. Diya makapadayon na po ko sa poli no. Si Mi palihog sumpayon ang buwak nga salamin please. Mao na ni no. Nya si Carmina Indaw next po idol. Mao na ni. Ginny Padilla Padilla de. Idol ang part 12 ug 13 asa na bitin kayo idol nindot na jud kayo please idol salamat idol itulok heart mao na ni no na-upload atong 12 nya 13 na ni ron hindi na ka mabalaka kay ma-upload na no sige balik og comment ng tao no nga idol please ang part 12 ug part 13 excited na nako idol kay thrilling na kayo salamat idol with heart no mo na gid na-upload na no kung 12 ug 13. Si Ginny Padilla, idol ang part 2 sa Gugmang Binilanggo, please. Salamat idol with heart, no. Puho na lang nato sumpayan ning Gugmang Binilanggo, Ginny Padilla, no. Kay mas daghan ang nag-request sa sumpay ning buwak nga salamin, no. Malibog akong una og asa yung unahon, no. Kini na lang unahon sila nato ni ato bitan ang sumpayan pohon. Kanang imong gi paminaw, no, nga Gugmang Binilanggo. Ato nang tiwason pohon. Si John Bert Bagyo Sumundong na scam nako sa una tampaludo sa bike duha ka pares akong order. Isa ra niabot og flashlight sa bike duha akong order. Isa ra gihapon ang niabot. John Bert Bagyo Sumundong makarelate na giko ang imong comment ron. Pareha kita no. Makatagam ni order kag duha. Kuhaan og usa. Naa mga Marokoy no. Si John Bert Bagyo Sumundong tanggam na po siya no kay nakasuway dai siya order tampaludo sa bike no ja flashlight po sa bike duha yung gi-order no sang usa na niabot nailabtanong kamot ani John Bert no ako nakasuway na gid ko ako manghod siya ni order sa jacket man siya murag raincoat man siya gi-order niya duha yung gi-order usa pinabot maro lagi ning uban mangilabot no? Murag gasalig sila ba nga naay kanang ripa no? Murag na ripan ba na? Pwede nimo i-return to sender. Murag nagsalig sila ana ba nga mo ripan ang seller ba? Magbinuang na lang po ning uban. Ya kita pa hagu-haguon. Una ako di ko ganahan og mutagam ko di na ko mutro usa na lang gyud. Mutro ko pero usa ra. Kung mutro mo gani usa ra karon og mo-order ka sa usa ra i-order mo sa arsa nimo sa parcel gaan kayo way soda di kumudawat na gaan na murag wa may sod di kumudawat na abrihin na naman daan kay ugway sod ikaw uli video he mo na technique no order ka usa na lang gyud makatagam ni mo order kag duha may gani kay pag order na kog duha ning flashlight kini wa ismo kuya usa murag common siguro pa na yan yung flashlight pero order kag dili common pa na mga relo di man ay common ikasuroy-suroy man ali uy may na lang isuroy na to natay relo smoke flashlight kay pwede raman cellphone magdari kag flashlight mula kag mall wa na interes are wa interes duha man itagsami sa mama ba wa interes pero kadto tang relo akong plano tagsami sa kong manghod akong regalo ba Pasko smoke ko itibas makapangout naman ta baita sakto na imo John Bert Bagyo Sumundong nakarelate day ka no makatagam no pero ay nagtagam umorder ka sunod usara nya si Mirnali Jim Piroso duha ka heart yung comment salamat kayo no Mirnali Jim Piroso sa pagpaminaw bata ni yung profile. Unya si Unflor part 13 please sa buhak nga salamin. Mao na ni Unflor no. Salamat no. Kabantay po ko ning Unflor nga sige comment no. Salamat kay sa pagpaabot sa sumpay no. Si Janice Miro. Nasumpay na pasensya makasana nga murag atong pagbasa ba murag di matunong bitaw kay mga handol mo guni akong gibasa ba. Nya
malipat ko asa ko mo space bitaw muna masumpay na to og basa no? Pero basig kuan ni siya Jean Ismero tingali ni Jean Ismero. Salamat sir sa payang Jean Ismero no. Si Ciriluha always maminaw from Kuwait. Kinaganang heart yung comment. Salamat kay Ciriluha no de sa Kuwait no nga always yun siyang naminaw mga listeners no si Ciriluha. Nya si Hulan Daniel idol padayon na lang og upload sa drama idol maayon ta napay daghan sumpay sugilanon puhon ato ning tiwason kunya na lang og hapit na matapos ning drama kay daghan kay request ani sumpay dayon manang ato sa ipadapin Hulan Daniel no puhon na lang si Nilsa Tabigi salamat sa pag-upload sir Jan unta next episode na po with heart salamat kayo Nilsa Tabigi no anong nay gini nag-atang si Nilsa Tabigi ba salamat kayo no si Nit Padilla Taggam Karimon nganong nabasa na ninawos na agid naminaw siya sa habal driver ko lang no si Nit Padilla no diya na siya sa new listener from Malaysia no naminaw sa habal driver ka lang salamat kayo si Carmina Inda thank you idol nice ang part 12 salamat na dya idol hulat ko part 13 si Concepcion Logroño no salamat Roxanne Kahipo nakabitin man sa pagpaminaw ani oy hihi pero maghuwat lang gyapon kami salamat no si Nilsa Tabigi bitaw nindot na ra ba ka gid kaayo no salamat Nilsa Tabigi ug Roxanne Kahipo no si R2M 3 Janmil Lipopor gamita idol paghimo og 24 battery nya solar charge controller nya palit og panel nga 100 watts kanang tag 1,600 digit na. Salamat kay R2M3 Janmil sa imong suggestion no. Sakto bitaw ni. Kung magplano tag kanang install og solar ba. Nindot yun ni Lipo 4 ang gamito no kay mo ni nindot nga battery Lipo 4. Lahi atong naka-lead acid kay magsigag tubil-tubil ato no. Ini Lipo 4 kay kuan gyud ba mulungtad gyud ba. Ang pinga nimo. Nindot ni Lipo 4 mga listeners nga battery no niya 24 ampere no og sa ni solar charge controller og di apoy 100 watts no mo lagi nga plano ko mag-install og inani problema kay dako gasto na po ni mag-install og kanang kuan kanang solar panel ba og kining maka kag ka-charger mahal man yung battery ni search ko ni Shopee mahal yung battery ha Lipo 4 kapalit ka anig na yung mga ambot ang pinakabarato siguro ano butong-tog 5,000 tingalo 7,000 mahal yung battery ni yung search mo ko ni sa Shopee no R2M3 Janmil kay nagplano like og kanang kuan mag-install unta ba mahalam dayon ja 100 watts pod mahal pod pero naampoy barato-barato no kanigingon ni 1,600 madadara pero kasagaran bakit ano kay mahal kay mahalan kining battery lang daan kinamahalan yun pero sakto ni advice nimo kay kung nalay saktong budget ba sakto ni siya kay mulungtad yun ba gamit kay ni labi na init ang panahon gamit kag solar ba no? Salamat R2M3 Janmil no, sa imong suggestion no imong comment salamat kayo ug si Jacqueline Sarmiento part 13 please amo na ni nya si Analuna Canonio sir wala ba to bilanggo gugma with emoji nagpahim puho na Analuna Canonio no ato ning sumpayan po no dul-duol na sa katapusan ning buwak na salamin kay daghan kay request sa sumpay dayon ha may excited sila sumpay din ba bisag napungod silang Almira pero may excited sila sumpay tungod siguro ni kuano ni Bitoy ni Bitoy ug Dines no si Bitoy mo komedyante si Dines po mo kinaisugan tig depensa ng Almira no makalingaw drama mga kalisanas no nya kontrabida perting malita ha si Almira po maldita pero magpadaw-daog no malindot yung drama no man daghan magatang ang drama salamat kayo sa pagpaminaw mga kalisanas no nya sunod na puhon ano ni Analuna Canonio no ato nang panikamutan masumpayan ng gugmang binilanggo
Si Mark Christian de Rosario ay sumpay ani ay makabitin man na nabasa na ninaw sa niagi dayo. Balik na ko ani mga listeners no. Pasensya Mark Christian de Rosario no kay diha gitaman ang ending sa Dungkoy Pusoy no. John Bert Bagi Sumundong, hello Lods. Kumusta? Shout out ni mula John Bert Bagi Sumundong no. Salamat kay sa mong pag atang sa mga drama. Si Romelito, partner na dayon, please. Mo na ni. No? Inya si Jean Ismero, hulat jud ko ani haha. Salamat kayo no. Si Anflor, partner din sa buwak nga salamin, please, with kanang Singapore. Salamat Anflor no, mo na ni, partner din. Si Regeline Kahipo, waiting na mi sa episode 12. Inabasa na yun na niyagi nga listeners no, nagbalik-balik tayo ko. Sige lang, nasugdan na nga to, no? Maricel Implio, mag-upload pa sir, kaya nindot kayo paminawon. Salamat, no? Maricel Implio, si Chirilua, hi sir John, grabe, excited ko sa sumpay nga. Ako ay mo bang higugbaon, makalagot nga makaguol, haha, shout out sa kambana nga sa Jimar Sambog, amiga nga, Sinaira Ranain from Saudi Arabia, no? Shout out ko ng Jimar Sambo, sa yambana nga si Jimar Sambo, no? O si yung amiga si Shinaira Ranain diya sa Saudi Arabia. Shout out mo ni Cheryl Luha no. Salamat kayo. Si Jenny Padilla, thank you idol sa part 12 and 13 dayon idol para dili bitin kayo idol. Salamat. With heart. Mo na ni 13 na no. Taas no gining balik man ko no. Lisudan ni malipat-lipat ag basa ba. Dito makatimahan sa dito. Sige lang, ato na lang balikon, bala na kasi na. Si Marian Laborte, nagkanindol ang part 12. Salamat sa upload. Always watching from Osaka, Japan with Flockhart og Plug. Salamat Marian Laborte di sa Osaka, Japan. No? Si Jean Ruiz, grabe jud akong instinct lagi karon. Grabe jud akong instinct lagi karon. Let's since na kay ginalisod ko space da. Grabe jud akong instinct lagi karon, jud lagi ko makapaminaw ani. Salamat kay sir. God bless with emoji nag heart no. Napoy na bliss no. Emoji. Salamat kay Jean Ruiz no. Nga na jud na basta murag excited ka ba, murag ma-surprise ka og maka-upload ta no. Kay nag-atang man ka. Nga na maka-relate ko ana kay nampo koy mga channel nga gi atangan kanang mga upload po nila ba. Malipay ta ba nga week na nanay update bitaw monetify bitaw. May excited ka ba binag ni kapalo bitaw ana no, excited ka sumpay na makarelate po ko ani kang Jean Ruiz nga instinct no. Muna salamat kay Jean Ruiz no. Si Holland Daniel, more power to you idol, maayon ta na pay sunod ng mga drama upload. Muna ni pohon natong sumpayan. Salamat Holland Daniel nya si Mernali Jimpiroso, shout out from Qatar dol. Nindot na kayo ang episode hasta ang mangtas dol minaw sab ko. Daghang salamat sa mga upload dol, maora jud ang kalingawan namong mga OFW. Salamat yan mo Mernali Jimpiroso no. Usa ka OFW sa Qatar. Salamat kay sa imuhang pagpaminaw. Nilsa Tabigi, salamat sa updates sir. Nindot na jud kaayo kani jud permi akong ginabangan nga drama unta more updates pa sa uban episode with heart. Salamat kay Nilsa Tabigi sa imong pagpaabot sa mga episode no. Paningkamutan na to no? Si Bing Losada, part 13 na po sir. Ang muna ni part 13 no. Si John Matt Lubato no, pasensya sa imong request kay wagi ko ana. Di makamutan nga sa vlog, di ka kay bawsong tubag. Reply ko sa imong comment, ambot lang, kung ibasa ba ito nimo no? Wala, siguro po, kay balik-balik ko na imong comment, kay galibog ko, kuan, naka-notify ba ganun siya sa kong reply, atong iyang comment, o man sa kay balo nga, reply ko, diya ako pa yun yung tubag sa vlog, no? Wala ko nang iyang request, balik po niyang comment, no? But ni murang magnanungog rin yung tawhan, na? Pasensya gid ka John Matt Lubato no, kay balik ko na ko, wala ko'y kopya ng dramahan no. Si Concepcion Logronyo, do request ko sa part 13 with heart. Salamat kay Concepcion Logronyo no sa imuhang pagpaminaw ng drama. Si Dixber Europa, wow nice. Salamat kay Dixber Europa.
Si Sarah Core, daghang salamat idol sa mga dramang Bisaya. Nindot paminaw new listener from Malaysia idol. God bless you all. Salamat kay si Sarah Core des Malaysia no. Og si Marge Albiro, salamat sa pag-upload sa episode 13 na podcast. Sa insight ng istorya no. Muna na yung 13 Marge Albiro no. Ay salamat, happy tagi mahuman akong pagbasa no. Happy tatampo 30 minutes. Nya si Angela Labadia. Salamat sa part 12 Broads. God bless you. With emojing na payom. Salamat kay Angela Labadia no. Nya si Pinky Bonifacio, idol asa na ang part 13 plus kay excited na kayo kumaminaw. Muna ni part 13 Pinky Bonifacio no. Muna ni ang part 13 yung get niya no. Og si I am Charis, hello sa tanan. Salamat sa sa upload dyan. Nalitid ko og paminaw ani kay na busy sa live. God bless. Napo si emojing nagnisig yun no. Okay na Charis no, at least naminaw gyapon kakanunay ba no. Na di man sa barkayan ang nadyoy kabisihan ba no. Pero salamat kay na mulugar yung paminaw ni si I am Charis. Salamat kay I am Charis no. Shout out ni mo I am Charis. Oh, salamat kay na human nagigbasa. Medyo napagaw-pagaw kung binasa pero nahuman na gyud. Salamat. Balik ko na ko di masuko ang uban ha nga taas atong vlog. Kay nabitang mo initiative no. Inyo na ng mindset. Di lang masuko ang butas ng vlog no kay ito pong tagdo na itong mga listeners kay may gahatag og kadasig nga mupadayon tag-upload kini mga listeners no kini nagkusig comment no kay makaingon mo jutang nga naan gyud ay nagatang kay namay mo comment way mo comment aw murag way nagpakabana nga na ba di na ta mag-upload kay murag mo na may nagtagad sa comment section na pa man gyapon no nang tagdo na to na sila mga ka-listeners no basahon ang comment pa shout out ana ug mao to mga ka-listeners sa sunod na po siguro tang adlaw makasumpay ka-listeners kay ang akong load ron igo-igo ra no kini igo-igo ra gyud maka-upload taning sa ani usa ani usa pud nung sa tika sa tunga channel unang igo-igo ra gyud ta no sa sunod adlaw na po ta masumpay mga ka-listeners no mo to. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanang mga ka-listeners. God bless us all.